Mga higala, kumusta? O karon niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Larawan ni Manuel. Bebeng! Bebeng! Ma'am Virgilia! Ma'am! Ay, Diyos ko! Dong Denver! Ay, sa may hitabo ni Madang! Nga may mga saman! Ay, Diyos ko! Sa may hitabo ni Madang! Denver, anak! Diyos ko! Pakuwag tambal dito, Bebeng! Dali, Oo, Ma'am Virgilia! Ma'am Virgilia! Diyos ko! Sa may nahitabo ni mo, Denver! Ngano kini! Ay man sa iman! Ay nang imong maguwang hain siya! Pabilaw na ko! Ma'am Virgilia! Si Kuya Iman! Asa si Iman! Ay nang imong maguwang! Mami! Giatake ko! Pagis! Gahayop! Pagis ka padanap! Usa! Ugbaw kinyanahitabo na ko! Gitabagan ko ni Kuya Iman! Sa Ginoo ko! Sa iyong pagdamag na ko, Mami! Siya ang yataki sa madanap! Mami! Gusa! Ay, nang imong maguwag karon! Ay, si Eman din, Ben! Mami, giluwas na siya sa mga tao dito sa bugtod! Manood sa man! Sa'y nahitabo! Patay na siya! Usa! Ulit tinod, Mami Virgilia! Nele! Anak! Iman! Iman! Ginoo ko, Iman! Basta may naitabo ni mo, Iman! Anak ko, Iman! Diyos ko! Ganong naitabo manini mo, nak! Iman, ayokong biyahe, Iman! Pagmatay, Iman, dili ka pwede mamatay! Mahal ka, Iman! Mahal ka ayo! Iman! Iman, anak! Diyos ko! Ang akong anak, Bibing! Ang akong anak! Ma'am Virgilia! Dahil Sandra! Wa na kisidong Iman! Patay na gyud siya! Uban siya giatake sa bangis nga hayop din sa bunton! Dili nagbibing! Iman! Ganun na itabo ba kini Mami Virgilia? Mami Virgilia si Iman, Mami! Ang akong anak! Iman, pagmata, Iman! Pagmata, Iman, anak! Iman! Mami Virgilia, Sandra, gusto na! Wala na si Iman! Patay na siya! Dili, Denver! Saan mo nagtanan, Denver? Saan mo nagkanunawa ang imong baguwag? Kung wa pa mo luwas sa Iman ni mo! Dili uta siya mamatay! Sala ni mo nagtanan, Denver! Sala ni mo! Nanay! Oso, nanay! Sala ni mo! Nanay! Huwag ikaw ang ipatay niya! Ego na! Gusto na mo! Ang akong anak! Ginoo ko! Iman! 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 Gusto na, Mami! Dali na! Kinahanglan nga, mapahinuran na si Iman! Ug dawato na ito ang kamaturan! Gapatay na siya! Iman! Dili! Nakita ka sa akong damgo, Denver! Giunay mo sa pagpatay ang imong igsoon! Sandra, mahimo ba? Dili makahimo ang akong anak sa pagpatay sa iyang maguwang! Nagtuo ko, Mami Virgilia! Nga siya ang nagpatay sa kaugalingon niya igsoon! Hayop ka, Denver! Dili di ka mapasaylo sa gihimo mo! Usa! Imo ko gipasagilan sa ta! Giluwas ko ni Kuya Iman!
Giigod ko na ninyo nga giatake bigduhan ni Kuya Ivan sa bagis nga pananap. Ug sa pagluwas niya ako, mohidugdan kasi ang nabatay og dawa. Dili ko matuon niya ang imong bakak. Nakita kita kong di ko mahimong masayop nga ikaw ang nagpatay niya. Gusto na, Sandra. Nakita nimo ang sitwasyon o kahimtang sa akong anak. Duguan siya. Agi sa pagkauras sa bangis nga mananap niya. Unya makahimo pa siya sa gipasangil mo niya. Naara ka na ni mo, Mami Merhelia. Kung mo to ka niya na imong anak, basta timan ikininimber. Kung mahibawaan ko lang gani nga ikaw ang nipatay kang Eman, magbayad kang mahal. Mami Merhelia, nagsulti ba sa tinuod si Sandra? Mami, dili ko ka na mabuhat sa kaugalingon kong igsoon. Pero dili ba nga naglagot ka kang Eman? Pero dili ba nga nasilang ka sa imong maguwang? Busa sulti ko sa kamatuuran din, Ber. Mami, bahal ko si Kuya Ivan. Kaya igsuon ko siya. Pero ang pasangil nga magpatay ko niya, dili ko ka na mahimo. Mahal ko ikaw tungod kay anak ni ka. Apan ang mga gipanulti ni Sandra, dili ko ka na madawat. Igo na, Mami. Kidagdag dawaton ko na ito ang kamaturan. Ga ako ang naluwas. Ugwa na si Kuya Ivan. Anak! Ate Sandra? Ate? Lea? Naipagkaon ate Mas maayo pa ate mo kaon ka. Anong nasa imong paghilak? Dili ko makatawat gawa na ang lalaki nga akong gimahal niya. Mahal ko gaya si Kuya Eman mo. Huwag siguro ikamatay ko kining nahitabo niya karon. Ate Sandra, pero wala kita'y mabuhati. Wala gid si Kuya Eman. Patay na siya. Basta kinahanglan nga atong dawatan ng sakit nga kamaturan. Unsay sunod nga mahitabo. Sunda og ayaw lang yun si Piata sa pagpaminaw ang matag sumpay ning sugilanon nga naguluhan. Larawan ni Emmanuel. Nagsulat is Chavez. Dalit ka nato sa The Voice Drama Bisaya. Larawan ni Emmanuel.